aslang po ako, bakit walang life after death? Salamat po sa pagsagot, mga bro. Si Bro Oliver po, taga Makilala, Cotabato, Shalom. Okay, gikan na siya, gitawag na to sa Makilala. Ingani mga igsuon, ang Seventh-day Adventist, nagatuo biyag life after death. No? Pero lahi ang sinabdan sa word nga life after birth, death sa uban. Ang uban nagahuna nga inikamatay sa tao, ang iyang lawas na matay o adunay something mo gawas sa iyang lawas nga gitawag nila og kalag, unya mo to'y dili mamatay, unya magsuroy-suroy sulod sa 40 dias, unya kung buutan siya, mubuhaton to siya sa langit, kung dautan siya, adto siya sa imperno. O ang uban usab dinhi sa mga Hindu, ang lailas ang life after death, inikamatay nila, adunay posibilidad nga bubalik ang ilang spirit dito sa tao gyapon, o baka kung buutan mo adto sa baka, o baka kung maldito mo adto sa mga iro o kabayo. Pero kung super nga kabuutan, mubalik dito sa spirit world. Mao na ilang konsepto sa gitawag og life after death. Pero ang nahibawan usab sa Adventista, tinuod nga adunay pag gitawag natong kinabuhi o adunay kamatayon, pero luyos kamatayon adunay pagkabanhaw. Ug kana nga pagkabanhaw igsuon, atong tan-awon kung unsay gingon sa balaang kasulatan. Parehas mga konsepto sa uban nga reliyon nga ini kamatay, wala diretso na matay ang iyang gitawag natong na something nga magawas, unya magtanatan-aw sa mga parente, while nga mga parente nagbigil sa iyang kamatayon. Unya usahay kuno mag-smile kuno. So atong tan-awon ang balaang kasulatan mahitungod niini igsuon. Abrihin yung balaang kasulatan sa Juan kapitulo 11, no? Atong tagdon ang balaang kasulatan. Ano mahibaw-an nato kung unsay giingon sa balaan nga kasulatan? Juan kapitulo 11, siyang bersikulo 21 ngadto sa 25, adunay giingon dinhi. Okay, 11 atong basahon. Mao ni ang pagasulat. Okay, 21 ngadto sa 25. Ingon siya dinhi. Og si Marta mingon kang Hesus, Ginoo ko, kung dinhi pa ikaw dili unta mamatay ang akong igsuon. Namatay sila sa runi ini igsuon, pag-abot ni Jesus Christ, niabot tag mga 4 ka adlaw. So pagtabo usab kang Marta, ningon siya nga Ginoo, kung naa pa unta ka dili unta mamatay akong igsuon nga si Lazaro. Versikulo 22 tingyon. Hinuon na hibalo ako nga bisan karon ang tanan imong pangayoon sa Dios kini igahatag kanimo sa Dios. So nahibalo si Marta nga gamhanan si Jesus Christ. Nahibalo si Marta nga sa panahon nag-ayog balatian si Jesus Christ, iyang nakakita ang buta, nakalakaw ang bakul, ang sanglahon na ayaw, nakabaluan na si Marta. Og sa 23 ningon si Jesus mingon kaniya, ang imong igsuon mabanhaw. Oh, ang imong igsuon mabanhaw unsay tubag ni Maria? Ni Marta, amen? O ningon siya sa versikulo 24, og si Marta mitubag kaniya, ako nahibalo, siya mabanhaw sa pagpamanhaw unya sa kaulihang mga adlaw. Tanaw nimo ang theology ni Marta. Dili pareha sa theology sa ubang mga Christian karon. Awang Christian karon nag-ingon man nga ini kamatay sa tao ang kalag mulaw sa langit. Okay? Kung maldito siya, lao sa impyerno. Pero tanawa si Marta igsoon. Mao ni ang theology ni Marta. Nga diin, sa dugay nilang kuyog-kuyog ni Jesus Christ, iya kini nakutunan. Og wala mag-ingon ang bersikulo, og walay correction nga nahitabo, nga gihimo ni Jesus Christ, kay kung sayo pa ni nga theology igsoon, og sinabtan ni Marta, gi-correction na nonta ni Jesus Christ. Wala man. Tanawa, bersikulo 24, og si Marta mitubag kaniya, ako nahibalo nga siya mabanhaw sa pagpamanhaw unya sa kaulahi ang mga adlaw. Kanang yung kaulahi ang mga adlaw, nagpasabot nga dili na mao ang panahon nga si Marta diha, si Jesus Christ diha. Wala gitawag og kaulihi ang mga adlaw, kay kung gitawag og kaulihi ang mga adlaw, ningon lang tas Marta, nahibalo ko nga siya mabanhaw karon. Wala. Mabanaw siya sa kaulahi ang mga adlaw. Nabay correction nga gihatag ni Jesus Christ kung sa si Marta? Wala. Tiwason ta sa pagbasa sa versikulo 25. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Kita nimo higson, kano sa di mabanaw ang mga patay sa adlaw sa pagkabanhaw. Ug yan ang adlaw sa pagkabanhaw igsuon, wala na kamatayo na siya. No? Kining unod nga madunot, ilisan na sa Ginoo og dili madunot. Pero wala pa na karon. Moabot ang panahon sa pagbalik ni Jesus Christ, maunay mahitabo. Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 51 ngadto sa 53, nagingon, ania karon,
isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusan trompeta sa Dios, kay ang trompeta pagatingugon og ang mga patay pagabanhaon. Okay? Nga may mga lawas nga dili madunot og kita mga usab. 53. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya dili na mamatay. Kanusa ay sa pagbalik ni Jesus Christ. So mo ni nga tin-aw igsuon sa imong pangutana nga ang Adventist ug ang Bible nagtuo nga ang tao nga mamatay mabuhi pag-usab, no? Mo ni gitawag og life after death, pero lahi lang ang sinabtan sa uban, no? Kini siya aduna pay panahon nga moagi nga ang patay nagakatulog dinhi sa yuta ug sa pagbalik ni Jesus Christ iyang pagabanhawon. Ngayon sa ka-text din igsoon nga sulusama gyapon niini nga pangutana ug mato pa niya 0943-705-5411 nangingon, ask ko lang po for my enlightenment. Kung ang kaluluwa ay may pisikal, katawan ng tao or living soul, bakit po bumalik yung kaluluwa ni Elias at nagpahayag ng prediksyon para po kaliwanagan ko? Salamat po. Okay, daghang salamat igsuon. Ang iya nga punto din ni igsuon kay katumagong iagi nga episode nakaisgot manggud ta og patay. Tungod kay nagsingabot niya ng panahon na ang gitawag nato og kalag-kalag. Ang iyang pangutana nabay kalag-kalag sa Biblia. So aduna tay explanation niya na. So kininduha nagtuo ko mao ni ang gitawag nila gitext nga follow up kay wala man nato diretso mabasa ni kay tungod sa kataas sa mga question nga atong gina-entertain. Busa ang pangutana dinhi nga bakit po bumalik yung kaluluwa ni Elias at napahayag ng prediksyon. Igsoon mo ni, kung ang imong pagsabot sa kaluluwa, kanang patay nga adunay something nga migawas sa lawas, mao na gitawag nimo kaluluwa, ako mohatag kanimo og impormasyon igsoon. Wa tay mabasa nga si Elias namatay. Wa tay mabasa nga si Elias sa iyang kamatayon nabanhaw siya. When in fact si Elias wala mamatay. Wala moagi si Elias og kamatayon, nasagdaw si Elias ngadto sa langit. Tanaw na to. Dini sa ikaduhang hari ato makaplagan ang gisgutan sa balaang kasulatan. 2 Kings, no? Abrihin yung balaang kasulatan, ikaduhang hari, kapitulo 2, versikulo 11, ug atong basahon ang gipahayag sa balaang kasulatan, mauni ang pagkapahayag. Og nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayod og nagsulti aniya karon, may nakapakita nga usa ka karo sa kalayo og nga kabayo nga kalayo nga nagbulag kanila ang usa og si Elias mikayab ngadto sa langit pinaagi sa alimpuylos. So imo makita digson si Elias gikayab dito sa langit. Wala tay nabasa nga si Elias niagi og kamatayon. Ang ato nabasa nga gikayab si Elias dito sa langit. Na kumingon ta nga nagpakita iyang kaluluwa, kung kaluluwa imong pagsabot ka ng inikamatay sa tao na something nga magawas, wala na'y mabasa sa Biblia, wa tay mabasa sa Biblia igsoon. Pero ang ato mabasa sa Biblia igsoon, nga diin si Elias sa dihang tuwa sa langit, nagpakita sa panahon sa Mount of Transfiguration. Unya katong nga kahibulungan nga pagpakita ni Jesus Christ sa Mount of Transfiguration sa bukid sa pag-usab, dili to mao ebidensya nga si Elias nabanhaw gikan sa kamatayon. Dili na mo. Aton tan-awon og tagdon ang Marcos kapitulo 6, no? Aron makita nato kung unsay giingon sa balaan nga kasulatan. Kay ang Biblia lamang ang atong ipahayag igsoon ug wala nay lain. Kay mo man talamdan sa mga Seventh-day Adventist mahitungod sa doktrina. 6 nagingon. Dinhi sa bersikulo 3 nagingon. Dili ba siya mao? Okay, Marcos kapitulo dili di ay siya 6, kapitulo 9. Okay, Marcos kapitulo 9, versikulo 2. Og tapos sa unom ka adlaw, giuban ni Jesus sila si Pedro og si Santiago og si Juan. Og iyang gidala sila sa pagtunga sa usa ka taas nga bukid nga sila ra didto. Og didto ilang sa tumbangan nausab ang iyang panagway. Wala ingon nga nainabanhaw din
kundili nausab ang panagway ni Hesus. Og sa diyang nausab ang panagway ni Hesus sa bersikulo 3 na iyon, og ang iyang sapot migilat sa hilabihang kaputi nga labaw pa sa sapot gumikan sa bisan unsa nga pagladlad nga himuon dinhi sa yuta, og kanila mitungha si Elias uban kang Moises, og kini sila nakigsulti kang Hesus. O nitungha si Elias o si Moses sa diyang adunay pagkausab sa dito sa bukid og sa naong ni Jesus Christ. O diyan nasaksihan ni James, Peter, and John. Na ang pangutana mo ni, patay ba na ito? Wala. Nakita to nila og usa ka gitawag na tog summary nga gakahitabo sa unahan no, sa katapusan mga adlaw. Usa sila kahulagway si Moses, usa kahulagway nga mahitabo sa unahan si Elias, usa kahilagway nga mahitabo usab sa unahan. Imo makita unsa may nahitabo, si Moses namatay. Og sa pagkamatay ni Moses gilubong siya sa Dios. Og mao nay atong mabasa sa Deuteronomio kapitulo 34. Okay? Pero si Moses mabanhaw. O sa pagbanhaw ni Moses, nagpakita siya dito sa bukid sa pagkausab. Si Elias usab, wala mo agig kamatayon, gidala nga to sa langit. So sa ato pa, unsa may mensahe nga gihatag dito sa Marcos kapitulo 9. Usa sa dako nga mensahe nga gihatag dito sa Marcos kapitulo 9, usa kato kag gamay nga gitawag nato og hulagway nga adunay pagbalik ni Jesus Christ. Nga siyang pagbalik na asya maabtan nga buhi nga dili mo agi og kamatayon nga nagrepresent kang Elias. Kung imo basahon igsuon ang unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 17, kamo na libasa diha, na ay mga tao nga sa pagbalik ni Jesus Christ dili moagi sa kamatayon. Na si Moses usab namatay pero nabanhaw. Meaning to si sa katapusang mga adlaw na ay mga tao nga nangamatay apan pagabanhawon. So si Moses nagrepresent sa mga tao nga gikan namatay nga nabanhaw. O si Elias nagrepresent sa mga tao nga diin wala moagi og kamatayon. Busa kaning imong gingon dinhi nga na gitawag nato ang kalag nga nagpakita wala ni siya niagi kamatay. Kining word nga kalag igsoon, kalag nga gitawag nato physical. Kanay bitang giingon dinhi sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7. Mao ni ang sakto nga definition sa gitawag nato kalag. Tanaw nato. Og omo Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog. Gikan ang tao gikan sa abog. Padayon tagbasa. Gikan sa abog sa yuta, o gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi, o ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Unsay composition sa tao? Dust, abog, plus breath of life, kinabuhi, hangin sa kinabuhi nga gikan sa Dios, equals living soul. So kalag nga may kinabuhi. Kanang word living soul, ang Bisayaan na kalag. Dinhi man gud na confuse ang ubang mga tao igsoon kay ngono, ang word nga kalag ang gi-translate sa mga television o radyo gitagaan og kinabuhi, gitawag siya ghost. Ang uban nagsalida sa mga TV o mga balita sa mga radio o uban sa mga movies nga matod pa ang ghost magsuroy-suroy o ang Bisaya sa ghost kalag. Dili, wala diri sa Biblia igsoon. Ang nas Biblia is soul. Unya kanang soul igsoon, ang Bisaya is kalag. Kung imong tanaw ng Biblia sa Genesis 2:7, abog dungagan sa ginhawa sa Dios equals living soul, kalag nga may kinabuhi. Usa kini nagsulti karon gitawag og kalag nga may kinabuhi. Kamo karon nga naa diha nagtan-aw sa inyong TV set, kalag nga may kinabuhi. Ang patay gitawag og kalag nga may kinabuhi. So ingana lang ka simple igsoon ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. So daghang salamat kayo ni Ana Pinangga sa imong pagtampo nining ato nga programa. Okay?